Mitingog nagayud si Gobernador Gwen Garcia kalabot sa 25 ka ektarya nga luna nga gibarugan karon sa Eversley Child Sanitarium and General Hospital nga anaa nahimutang sa barangay Hagubiao, Dakbayan sa Mandawi. Gipamatud-an sa gobernador nga ang lalawigan sa Sugbo gayud ang tinuod nga tag-iya sa maong luna ug aduna kini gihuptan nga mga dokumento nga nagpamatuod niini. Ang maong luna gidonar sa simbahang Katoliko ngadto sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo kaniadtong tuig 1928. Pagkasunod tuig 1929, gidawat sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang maong donasyon. Pinaagi sa pagpasar og Resolution number 1216 sa mga miyembro sa Hunta Probinsyal ni adtong panahona. Hinungdan nga legal og nahitabo gayud ang maong pagbalhin sa panag-iya sa maong luna. Karong naklaro na nga ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang tag-iya sa maong luna. Giklaro ni Gobernador Gwen Garcia nga andam ang Kapitolyo makigsabot sa mga nag-okupar sa maong yuta. Apil na dinhi ang Eversley Child Sanitarium and General Hospital nga kanhi hospital sa mga sanglahon. Gawas sa Eversley, nagtukod usab og mga edipisyo ang laing ahensya sa gobyerno, sama sa Women's Rehab Center sa Department of Health, Department of Education Mandawi City Division, Barangay Hall sa Hagubiao, ang buhatan sa Food and Drug Administration ug National Housing Authority. Apan human sa pipila ka mga gipahigayon nga meetings, nagdumili pagdawat ang Eversley nga ang Kapitolyo ang nanag-iya sa maong luna. Lakip na ang barangay captain sa Hagubiao, hinungdan nga napugos ang Kapitolyo sa pagpadala og notice to vacate. Matud sa gobernador ug mga abogado sa Kapitolyo nga iligal ang katukuran sa maong mga occupants tungod kay wala sila'y tarong nga pagtugot sa tinuod nga tag-iya sa yuta. This document had not surfaced, and perhaps through all of these administrations following the administration of Governor Cuenco, somehow along the way this was forgotten. And that was when Eversley and all of these other government buildings sprung up in the area. Ang 25 ka ektarya nga luna gidonar sa simbahang Katoliko ngadto sa probinsya kaniadto pang Agosto 16, 1928 ug gipakita sa gobernador ang Deed of Donation nga gipirmahan ni kanhi Arsobispo Juan Gorordo. Kaniadtong Oktubre 16 pagkasunod tuig 1929, gidawat sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang maong donasyon pinaagi sa pagpasar og Resolution 1216 sa mga miyembro sa Hunta Probinsyal ni adtong panahona. Ang maong acceptance sa donasyon gipirmahan ni kanhi Gobernador Mariano Jesus Cuenco. Laing ebidensya mao ang record book sa abogado nga nagnotaryo sa maong mga dokumento. Matud pa sa mga abogado sa Kapitolyo nga sila Attorney Flornelio Idiza ug Attorney Brett Monsanto, gihikawan sa maong mga okupante sa maong luna ang katungod sa lalawigan sa Sugbo. Notwithstanding the fact that the province has been deprived of, again, what Governor Gwen said, of the rights to the fruits of the land. So the remuneration. So dako sa nawa sa probinsya silang gibuhat. Midugang si Garcia nga makwestiyon gayud ang maong okupante, ilabi na nga ang salapi nga ilang gigamit sa pagpatukod sa ilang mga edipisyo, salapi man sa gobyerno. Bugtong ang NHA lang ug si DOH Regional Director Jaime Bernadas ang misanong sa posisyon sa Kapitolyo nga ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo gayud ang tag-iya niini. Dili mo papahawaon diha ang Eversley Child Sanitarium and General Hospital. I wish for this to continue. Anong gawang ato ni undangon? Nakatabang masad ni. Sa uban nga mga taga-norte, nga ospital man ni. Ayaw ni ninyo to isa ang issue. Kung mo pirma o usufruct agreement ang Eversley under the Department of Health, then wag itay problema. Dili ta magpa biktima-biktima. Kaysa pagkatinuod, dili mo biktima. Lain ang inyong tumong o magmagahion mo nga mo insister gyud mong inyo na wa man mo'y dokumento. We are willing to legitimize your stay. We can enter into a usufruct agreement. You can use that. The same way I offered a usufruct agreement with Barangay Hagubiao, with FDA. Andam usab ang lalawigan nga makigsabot sa National Housing Authority nga i-subdivide ang maong mga yuta ug aron mabayaran sa NHA ang lalawigan sa mga yuta nga ilang tukuran ubos sa Presidential Proclamation 1772. Dugang pa ni Garcia nga ang kwarta nga makuha sa lalawigan gikan sa NHA
Mahibalik rapud sa katawhan, pinaagi sa mga programa sama sa pagpasemento sa kadalanan ug mga socio-economic programs alang sa mga senior citizen, kabataan ug mga PWDs. I will have to assert our ownership right. Di man sa di pwede na ako buhian na lang. As I said, I will be remiss in my duty as governor of this province of Cebu. Ako, dunay tulubagon sa uban nga tuan na muyo sa Alcoy. Tuan na muyo sa Santander, sa Daan Bantayan, sa Malapaskwa, who are also constituents of the province of Cebu. Pasagdan ko na lang, ako sad ang mitalikod sa akong katungdanan. Nya ako lang nitaguon kay basig mga suko, basig di na ko mapopular, basig di na ko ma-cute. Excuse me, I did not run for this office in order to be popular or to be cute. I ran for this office fully aware of my responsibilities and duties, and I will fulfill them, no matter what political cost. Paula Mendoza, Balita sa Subo.